Balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kining siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag-abot na ni Kristo mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat, iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak nas babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan, lingia ba, imong tupad ba, ing nasakpan na ka? Ano man mo manglingi? Wa pa man mo masakpi. Gikonobi, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyoy sa karong adlaw. Taas ang kamot, nang wa gyoy sala ba? Na iniisa, ako siguro ko kay bata ng gamay. Ang bata ray waysa, pero kanang gadadag bata karon nasada na. Muna ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong waysa, kinsa ninyo ang waysala mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo mga igsoon, ang ayang mosilot sa sad-an kadtong waysa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, na ay gipadadag supina, na ay gipadadag warrant of arrest, naasay gipang contempt, gipang priso, naasay gipadang adto sa ICC. Sa inyong tan-aw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso dito sa Kongreso, naay gipriso, naay gi-contempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana naa sila'y sawa kadto sang ilang gibuhatan ana katong gipriso, gipadana ngadto sama ni President Duterte, nato'y sawa, naasad. Kining nagwali sa inyong tanaw, naani sawa. Suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre, naani sawa. Kana, kusog-kusuga. Kansi na mo, no? Kadtong na nagliktor diring ka brunda-brunda nato'y sawa. Naasan? Kanina sa kong kilid, nani sawa. Klaro anang naunga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kayo. Kay ang ilang kita nasa social media ba, kani ako komentaryo lang Mga katawa ko magtanaw ba,
Katong gipatawag sa to quadcom, tricom ba to? Naay gipatawag nila nga moadto dito kay resource person in aid of legislation, wa man no nga ang uban kay nanagana ba nga makontem ta dia, ipapriso ta dia, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, kamo day niya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang ipatawag, mga vloggers ba to, nga resource person dito sa office sa Vice President, mga inana, sa una pa ba, kato mga hiring-hiring, ilag yung yubiton nga kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa invitasyon nya supinahan, ang uban gani nisibat na, kay ipa-arrest na, karon sad aning tungod aning issues ICC nga giprisos President Duterte dito, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Amy Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kaito mga silas Marbel, General Torre, kisa patong uban, Remulla, daghan kayo dito. Mura man to, aligri kayo lang hearing. Daghan man tag na diskubrihan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa na ng lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Amy, o silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Karon na isyu na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-isyu, wala pa pirmahi sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa Legal Committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away basig dunay constitutional crisis. Wa man ni mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man na nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa ikonsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides, kanang ayaw usa paghimog action, refer usa, pero ato na lang pilion o kinsay applyan anang referral nya kinsa sa tong i-outright na tog arrest nga mao pala pagtugpas eroplano, arrest dayon, pada sa dayon, mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot ni Mos Airport, iko andayon i-announce dayon do suhab unsa tawag na kanang magsumbay connecting flight, please proceed to murag si President Duterte bagikas Hong Kong pagtugpa nga proceed to Villamor Air Base for the next flight. Asa naman sad ICC. Atong i-apply. Pero wa man gi-apply, unsa may hinungdan tungod kun atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod, mga igsoon, dunagyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan. Mugamit siyag balaod
nga naa gid ng gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, kinsa to'y waysa mo'y munag hapak. Unya kay wa man ginihapak, ang waysa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Hesus. Nangutana dayon si Hesus, wa bay nihapak ni mog bato? Siya wa naman sir. Ingon sa Kristo, di sad ko musilot nimo. Siya ra may angayang musilot kay ningo mas Kristo siyang standard. Kinsa to'y way sala mo'y musilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang musilot. Pero unsa may iyang gibuhat, matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa titubag sa Salmo, oy, way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod mga igsoon nga naa ng gugma, hustisya og kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay. Sa Team Marcos o Team Duterte, sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa Manila'y nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon. Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag, bartig politika, ay mogtubag. Di alas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umaabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato, kandidata sa pagkasenador, nga region padong sa pagkakonsihal sa lungsod, nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay. Kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan, sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leaders sa mga Hudiyo. Pero ang kinabag-ang katawhan, hangtod karon ni api, abot na din sa Liluan, din ni San Vicente, nangalipay yun. Nga naman, kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man sa inyong tanaw, ako ra man sanang balaod dinhi nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga. Kadtong ni Oyon nga makahatag, ayaw mong uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo dinhi kalipay, kaysa manguli mo nga kamura ginaglipay-lipay kaon-kaon, ana, nyawa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta mga igsoon, unsaon man, gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Na sa kay imong kinahanglan, na sa kinahanglan nimo isig katawo, bahini gyud ang imong isig katawo. Pila ra man sa niya atong gipangayo dinhi.
Atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration, kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong it's haligi para ni Mama Mary, it's PMM, 100 pesos. Kung atong totalo ni 700 pesos ang simana o gusto nyo ka kada simana ka mo palit, gamay ra kay na kamong tibok pamilya magtinabangay mo unsa may buhaton aron yun mapakita ninyo nga sundon taning balaod ni Father sa pag-donate kaning slat-slat unsa may buhaton sayon ra kayo karon Lenten season ting fasting and abstinence ting sakripisyo. Ako mong hangyoon gikan karon hangtod sa Black Saturday pag fasting and abstinence mo 5 ka adlaw kada usa ninyo 5 lang ka adlaw nya ang budget nato aning atong 5 ka adlaw nga kaon nga wa nato gamita kaon og snacks aning 5 ka adlaw ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaora? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter. Pila kaadlaw? Hoy. No sa mang Easter Sunday, Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man kaadlaw? 6 man ta karon na 13. Kuhain na ninyo 5 ka adlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa nya ang katong duha nimo kakaunan panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa katong duha nimo ka meals imo na tong iforgo nya away snacks. So, mo na ana. Nya, kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal, imo na tong kuhaon o ang imong snacks. Mo na'y fasting. Abstinence, of course, why karne. Sige. Deal or no deal? Lingi mong tupad. Ingna, sugod na ta karon. Ingna sugod na ta. Kanang wa mulingi na miligro. Ang kanang nilingi nya badasigong ni hagad sa iyang tupad. Hasta sad mo mga online parishioners o musugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid na worth. Nya kung gusto mong challenge, i-total na to tong mga tulo naman ka-challenge na to is BF Dan, 8,000 per challenge, GHDP, 1,200 per challenge, ang HPMM, 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana, ariba mo 700, o ariba mos 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman sama anang pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni
nga kung atong sundon uban sa gugma, hustisya o kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, ug ato ning isustiner hangtod sa kamatayon.